Hello guys, it's a sunny day here in Leeuwarden and it's nice to walk. So I'm going to the Asian store. I walk for 15 minutes just to buy the coconut, the ingredients, the sagu-sagu, gihidlaw o benignit. Tora akong kauban, dili siya magpakuha og video, ako lang daw. Kay maulawon siya. Ako, dili man ko maulawon kay kikay man ko. So, gusto kayo ko sa camera mo harap. I'm here already in the Asian store. I'm here already in the Asian store. Hello, goedemiddag. I'm starting to cook my benignit, the ginatan. These are my ingredients. The banana. Maulang ni siya nga banana akong nakita diri. Of course, the kamuti. The 2 cans of coconut milk. The tapioca. The young shredded coconut. My special menu, my special benignit. I put this one. And of course, the glutinous rice, the malagkit. So, I'm going to start now my benignit. Hiwa na ako ang saging. Lahi nga saging ni gikan Africa. Ambot og unsa ni sa Pilipinas? Wala man ko kakita ing ani sa Pilipinas. Uy, unsa ni nga saging, mura magtindok. Napo ko panit ani. Kamote. Ang color sa ilang kamote. It's so beautiful color. It's something peach. Peach. Like my peach. Dihidlaw ko og benignit. Ang magluto jud ko basta gusto ko mukaon. Kay happy ko na sa kitchen. I'm happy while I'm cooking. I love to cook, you know that? You do that? Luto ko og benignit kay gusto ko ma-feel na ko nga na ako sa Pilipinas. So kinsa to'y gusto og benignit? Anhi diri sa balay kay pakaunon ta ka. Kabalo ko gimingaw kag benignit ha. Sus lamig kay ang benignit. Kay butangan akong istiso nga tulo ka ingon ani ako ibutang. Tulo ka kan. So my benignit is special with boko. With boko akong benignit. Gi-enhance na ko ang akong benignit. So, special with young coconut. Kumbaga sa Bisaya is butong. So, lami jud siya. Mao ni siya akong banana. And the kamuti.
This is it, my benignit masarap liquor. I know everybody will love this. I love to cook. So, ilunod na nako ang ako kamuti. Dili ka kita si Eric sama nako. Daghan kog nahibaw-an. Marami akong alam sa buhay na may buhay. My love, you still love me because I cook for you, benignit. I love you, my love.